Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaayo. Ako si Marjong. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, palagi. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagpuyo sa address sa Bukidnon. Ang atong matatampo nagdasingan nga Marjo. Ma, nirang kwarto. Para bayad na sa kuryente ug tubig. Salamat ani nak ha. Tuod di ay nak. Nalugon si ate nimo nako. Pwede ba kuno siyang makahuam og kwarta nimo? Iya kuno ipa-check up. Iya ding ba na, ma? Ayon saon nga ni undang naman sa des yang trabaho. Mao nga wa gid kuno sila magamit ron. Niya mo. Salamat nak. Dili na gid tumaguol si ate nimo maghuna-una. Asa siya kwarta nga magamit. Huwag kaso, ma. Bis malipay ko nga napay sobrang kong sweldo. Bisig gambay. Wala gini noon. Babe, ayaw na lang ko na una awi. Bakit na ni mo balik ang kwarta? Kani kuhaan na ni. Gamitan lang una ni. Babe, praso ni. Di ba ako makay magamit ining trabaho ni mo? Kana rin sa mo'y gamita. Babe. Salamat ha. Salamat sa imong pagsabot. Makabawi iraw niya ko ni mo pohon. Isaad ko na ni mo. Ma, wari ko ninyo binlig sudan? Dong. Pasensya gid kaayo ha. Unsaon man gud nga nihangyo man si ate nimo ganina nga pangayoon niyang sudan para siyang bana. Kay wa kuno sila ikapalit. Abi man sagud na kong nikao na kadong. Wa pa di ay. Sige na ma. Okay na. Paitan ng mama. Di man maguna-huna na ko. Pulos mo lang adto pabor ni ate tanan. Ay. Ikatog na akong kagutom ay. Ang saon nga gatipid man sa kuskwarta. Grabe sa danang bana sa mong ate, oy. Dili siya maiko nga bitipon na ganyan siya sa inyo. Libre. Hasta ang ilang kaon. Ilang pang isalig ni mo? Ambot sa bitaw na akong maguwang ba eh. Wa mo gid siyang discourage siya ng iyang bana-bana. Ay, usaray ako ikasulti anay para sulbad ana. Ako panin mo, no? Pag minyo, eh. Uslan man. Para mo tagam ng igsuon ni mo og yang bana. Bay. Nabusog ka? Busog kayo. Digid ko, magutman kon ni ako ni mo din, babe. Of course, no. Naibaw ka akong kapoy kay ka from work. Ug angay lang lutuan di kaglami. Ilabi na nga, tagsara kay kamuduaw na ako din sa akong apartment. Pasensya na, babe, ha? I love you. I love you too. Marjo.
Nganong karon ka lang mauli? Dito ko natog sa apartment ni Rina, ma. Unsa? Dito ka matog, nawa man lang ka mananghid nako? Ma, dako na ko, ma. Usa pa, uyab na ko sa Rina. Unya, unsaon naman ako mamabdos ng bayhana? Dili na unya ka makatuman sa imong obligasyon dinis bay. Di na mahitabo, ma. Di ta mo mahimong pasagdan kay pamilya ta mo. Huh. Bantay bitaw. Babe, magdus ko. Unsa, babe? Nagpiti ko gikan kay nagduda magud kong maptus ko. Pila na kaadlaw nga dali ako menstruation. Og positive cute. Mabdus kit ko. Babe, unsi pa ato na to. Sige lang, babe. Ay bawa na to sa mama bay na ini. Pero babe, nibaw kong dili ido yun sa mama ni mo ani. Ay kabala ka. Ako'y bahala. Di na kapasagdan. Salamat, Marcho. Daan pagid lagi ko? Unya unsaon man naron ha? Ma, siyempre, suportahan ako sa Rina. Ako gun mo yung amahan sa gimabdos. Unya unsaon naman namin din eh. Ha? Ang imong ate. Ma, hasta ba gihapon ka na? Ako pa gihapon? Nganong hasta sa pagmabdos ni ate, ako magyapoy may musagubang. Yan ay bana. Marjo! Na kay ma. Mao ba? Sa ato pa, naboy-boy ka na karon sa imong natabang na mo din sa bay, ha? Masabtas ako, oy. Mabdos na si Rina. Pwede akong kaugalingon na pod mo akong hunahunaon? Akong ugma na pod? Adi ay! O sige! Sige! Layas din he, og imong kaugalingon na pod may hunahuna. Pahawa din he! Ma, Babe, sorry ha. babe, hindi ka angay magsorry na ako eh. Ako may angay magsorry ni mo. Sorry sa mga nasulti ni mama. Nakasabot ko ni mama ni mo. Siguro, nangigilang siya na ako maong ingon ato yung reaction. Di palayas pagod ko niya sa amo. Ay, imbis ako tayo lalaki, ako na hinuwi. Nitipo ni mo dinis imong apartment. Babe, ay kabala ka ha? Mangita ko pagi aron ako may mubayad din eh. Marjo, ayaw ka bala ka, good. Naaman ko'y trabaho. Ayaw ako at ng responsibilidad. Bisan tuod nga nag-ipon na takaron. Dilipod ko uyon, anak nga. Tanan na lang ni mong sweldo, ani paingon ako. Padayon nagsuportan nila mama ni mo. Magtinabangay ta. Babe, sorry ha, Rina. Kung nahibaw pa lang si mama kung unsa kakabuutan. I love you. I love you too. Oh, nganong ni Anhip pa man ka? Ma, duwata. Para unsa? Para ipanahong ni mo na mo nga ikaw may nagsagubang sa tanan din, Ayaw na. Ma, Ayaw na lang, Marjo. Kaya na ako suportahan si Mama. Lala ko'y trabaho. gusto lang kumutabang ninyo. Ayaw na, Marjo. Dili ko bugo ka dili makasabot. Balag ingon ana ang akong bana. At least, wa ko niya biyai. Wabitaw ka na yabiya eh. Pero, nituman ba siya siyang responsibilidad diha nimo? Nganong ikaw mon mo'y nanarbaho, ug dili siya. Mabdos ka gud. Unsa? Kahilas ba itaw ni mo musulti, ana, no? Ayaw kong buot sa akong desisyon, ha? Kaya wala bagay ko magbuot ni mo. Lakaw na, Marjo.
Wa mi magkinahanglan nimo. Ma, Babe, magtulo na kabuhan nga, wa ka mo daw sa inyo. Wa pa gyapon kay plano? wa, babe. Mauram gyapon. Di siya gustong makakita na ko. Basin ba daig okay na sa mama ni mo? Suwaye lang good. Kuyog lang ta. Sure ka? Oh, nga naman di ay. Tingalig na ibati nga masulti sa mama ni mo. Babe, bisag sa paisulting mama ni mo. Wa naman gyapon siya mahimo kay mabdos naman ko. Kadihot, mag-ilis na ko din, mga na ta. Sige. Ma, ikaw na lang usa din isbay? Asam di sa ate? Gibiyaan man ko dong. Nilayas sila din sa iyang bana kay Oh, nagdugang-dugang lang kuno ko silang gastuhan. unsa? Sa bahay ko nila. Human sa tanang nabuhat ni mo? Para ni ate? Mao nilang ibaws? Sige na lang dong, sige na lang. Ginoo na lang yung mag-igo nila. Ma, kadaot ni mo mo eh. Dong, anhin na lang mo puyo, be. O bani ko ninyo din sa ato, dong. Ma, Reyna, nak, Marjo, salamat ka inyo kong giubanan din ni karon. mao na ingon ni Rina pud ma nga ubanan ka na mo para napod kay kuyog ginisbay o para do na po'y makaatiman nimo. Salamat ha, Reyna. Way problema, tita, uy. Salamat po kay nakafeel kong welcome na ko din sa inyo. Og, sorry sa akong nabuhat sa una ninyong duha ni Reyna, nak, Marjo. Ma, di na lang natutuhis katan. Bitaw, tita. Ang maayo pa no, mga una ta, kay nakaluto naman ko giinat ang baboy. Gisubakan sa doon ako sweet corn, tita, kay ingon si Marjo, ganahan daw ako no kay kag sweet corn. Mao ba? Time pa, hapit naman ka mga anak, di ba? Iligawa sa inyong anak, ako may muhatag og pangan, ha? Sure, tita, sige. Mama na lang, Reyna. Kalos naman ituod mo magpakasala. Pohon ma, pohon. Inighuman og panganak ni Rina. Mao na sanay among planuhon. Di man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mapilang ang ating mga tampuan. Nalipay ko kay okay na gyud si mama ug si Rina. Karon minyo na mi og naa na mi usa ka anak nga lalaki. Dako pud kog pasalamat sa Ginoo nga nakatiming kog babae nga parehas ni Rina. Nga anda mo sabot o mo pasensya hinungdan nga siya gid mo'y akong gipakaslan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat, RMN.